Gi-revive pa sa medical team kining usa ka lalaki nga naghigda sa kalsada human gipusil sa wala mailhang armado pasado alas 8 sa gabi sa Bualan, Zamboanga City. Naigo sa likod ang biktima nga giila sa mga pulis nga si Rodel de los Reyes. Diin gibawian gihapon kini og kinabuhi samtang anaa sa hospital kaganihang buntag. Samtang ang iyang kauban nga si Rene Manuel Tanpua maoy unang nadala sa hospital nga naigo usab sa likod. Sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, naglakaw lang ang mga biktima bihang gipusil kini sa mga armadong nagmotorsiklo ug nanibat dayon human sa krimen. Sumala ni Korporal Alan Arasain nga nag-imbestiga sa kaso nga ang mga biktima aset sa mga pulis. According na mga bystander, 9:30 daw sa susudi. Ya-receive kami ng llamada, 9:35, amo si yan na kami aki na area. Bale, yaliga kami aki, pwede kami mira dos biktima. El uno, si Rene Tanpua, y Manuel. Bale, tinetupada natin si detrás, pero conscious. While si Rodel de los Reyes y Manuel, tinetupada tayo na detrás, pero unconscious ele. So, illegal 45. Bale, ya pwede tayo iba ko na el primer biktima, si Rene, para na general. Si Rodel, pinsada kami, kanya, dead on the spot. Pero, tiene pa rin si pulso. Kaya pwede pa revive el mga responde EMT. So, pwede pa ko na iba tayo na hospital. Para, medyo critical pa rin si sitwasyon. Unom ka mga basiyo sa bala nga gituho ang kalibre .45 ang narecover sa crime scene. Subayon pa sa mga pulis ang tinuod nga motibo sa pagpamusil sanglit walay nakailah sa mga armado. Apil sa subayon ang trabaho sa mga biktima isip asset sa mga pulis. Niining udto lamang naaresto na sa kapulisan ang usa sa mga suspek nga wala pa hinganli og narecover usab ang motor nga Suzuki Raider nga ilang gigamit sa krimen. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.